Namatay ang 19 anyos nga rider samtang naangol ang duha ka mga angkas niini human mibangga sa ilang gikasugat nga 14-wheeler truck. Nahitabo ang insidente sa tulay sa barangay Canadyeng sa Ormoc City. Ang namatay mao ang nagdrive sa motor. Samdan og nabalian ug bukog sa tiil ang duha ka mga babae nga iyang angkas, kinsa nag-edad og 14 ug 23 anyos. Base sa investigasyon sa kapulisan, nagbiyahe paingon sa Ormoc City proper ang truck, samtang paingon sa barangay Ipil ang motor. Pag-abot sa lugar nga nahitabuan, mitipas ang motor sa pikas linya nga gisubay sa maong truck. Gikustodiya na sa Traffic Enforcement Unit ang 38 anyos nga driver sa truck alang sa dugang investigasyon. Base lagi sa ato CCTV nga nakita, kalitra na libot ho ang duha ka motor padoong des tulay. Wala na may laing lugar nga maiwasan ng truck para ma-avoid ang possible collision, kundi magpreno ragod siya. Okay. So most likely makita nato ang negligence is naa sa part sa motorista sa single motorcycle.